be reacting to BTS Boom Spring Day. This is Marley. Hi. This is Beat, Hazel, and I. And Hi. Hi. So, Kaja, Zel. Uy, mag-helmet ko kasi hindi ko kasagang sa ilang ano. Sige. Dam ang cute. Agad. May kagawa. Alam mo, lagi siya Amerikano ay. Uy, wala mag-trade buksan. Huy! Baliksan, besh. Pakamatay siya. Talaga. Gibulagan mo, ganyan mo. Sorry, yun na mapakamatay, Char. Huwag na nga, ay. Ayos na. Gwapuhan eh. Ay, gwapo na lang. Hashtag Angel. Gwapo nila lang. Parang Gwapo siya. Fairness given. Ah! JK. si JK na ang support. Oh my God! Ah! Sarap mo! Char! Gwapo sila. Ah! Uy, Rapmon, mamang ka ng lipstick, uy. Gwapo ba yun sa karoon na ano? Gwapo sa kung Sa photoshoot. Pero gwapo ko si Suga Gold. Hi, Nana. Hey, Nana, Pearl. Pearl. Jane, si Jane. Jimin, uy. Gwapo siya. Voice by. Siyempre. Oh, Jane. Hangad sa lang. V, si Viron. Tara. Parang tingog. Never walk alone. Pampangalan mo lang sa ilang ano? Ginawis punta ka! Mag-ship ta! Ah! Nasuga! Oh my God! Oh! Nasuga! Kapuha suga eh. Cute sila. Oh! Kapuha ni V. Uy, awa. Gwapo mag-isip ko. Ilong lang, sapat. Naglahi-lagi ang aura ni Jungkook ang ano. Ang murag... Nag-mature mo siya. Cute kay siya. Wow! What a chicken! Uy! Puti kay siya! Bagay kay ang ano. Yung pink nga hair. Pink. Oh, siya itong nasa yung mga what funny story. Gwapo si Jin na radyo. Bawa siya dala. No, kay Besh. Ah! Suga! Tapi Karasa kayo kay. Welcome! Fighting! Murag sila na dyan nakauna na ba? Wow! Suga ba? Gayong. Ay. Sabi na ko na yung kanta na si Jayo. Gani ba? Kapot din si Jimin ay. Baka ano. Eargasm. Ah! Kapot niya! Oh my God! Stress. Paper plane. Wala din yung si V, uy. Oh, buti yung si V. Nasa di ba? Wabot na parang my best friend? Tingnan mo ko to ni V. Ipamita na kong ba? Okay, pabor. Isa dyan kabukiran, Besh. Daghana, sa'yo na lang igamit to eh. Ay, kaya nakatubangan, lumanatan na. Salit lang. Apo ang kanta, refreshing. Si Rapborn, bas lagom kay Glips, parang violet. Wala kayo ng lipstick.
last one. Sama na si J. Ako'y pukaw, J-Hope. Yawa! Oh my God! Me! Oh my God. Nariganan ko sa iyang ano. J-Hope. Gwapo ko na yun. Pero mura siya pasado. Refreshing ang ilang ano ay music. Kaya na magbiyahe ka, miss. Zen! Oh my God! Lakwa na sapatos! Cinderella! Puro magano, uy. Kuya, saan man nadapit? Uy, nice good. Oh, nice. No, sa Korea, gyapon. Ikaw ba't imong sapatos, Zen? Yahay-hay, be. Yahay-hay. Gilabhan niya, ibutan niya dara. Pauga, eh. Oh, shit. Kasi maganda rin. Pugo, shit. Oh. So, Swag. ay, sa gwapo. May na lang siya kasi magsamot. Nice. Nice. Ikaw, Choy. Gwapo, Choy. Yes! Gwapo kayo. Yes! Makahilok, lagi. Oh, wala ta ka sa meaning sa kanta pa gani. Anyo. Bye-bye.